Uli si Alan guys. So, siya ang nagluto sa sudan. Nagbili siya ng kaning baboy na half kilo. So, kanin na, isain na ng kanin. Nilagyan na niya ng lamas. Siya ang magluto. Basta na, ginasabiri. Siya ginang magluto. Yan ang adobohon. Nakaluto na si Alan guys. So, masarap ang aming ulam ngayon. Sabado ngayon. So, nakasahod siya. O, ayan. May kanin. Lasa. Idoy-doy na lasa. Kape. Nay kape ni Doy-doy with milk. Tas guwapo. Guwapo. Guwapo ilain. Ang duha ko pa, nagkaligo pas mimiog si lang. Pagali na mo. Ang hugas, dali mo. Sige na, dali na. Ako naligo ko. Sa'yo, manggod minang lakaw ganinaw niya. Sa'yo, minang lakaw niya. Samahan. Sana. Ano, ito nang nangyay ka ng pagkaon. Nasalim sa karong ginoo. Makatag ka na itaas ka ng buwi. Makawala ka ng bilasan ginoo. O tagagan niyo yung ginoo sa kraskas. Kung adlaw na mo. So, kung kamot na mo. Bubuhay kami panalangin. At lang ng kamot. Sa mga Kristo na ako sa mga Diyos. Amen. Amen. Bukay naman. Isa lang. Isa, katawa ka. Matagi ka nun. Isa? Isa ka? Kamera. Kamera ka nun patang. Buwan mo sa katawa ka. Katawa na. Ako buti sa tunay. Ayaw. Pagpili oh. Sa tunay. Ha? Okay. Ha? Okay ko. Ha? Okay ko. Buknan ka? Tambok. Ano ko na ang pikas? Ang kani ko. Ay. Ano ang uwi ko na yun? Magkalaan mo dito. Ay, makapura. Ay, raw na. Ako dito. Yato bumili. Kain ta guys. Yato niyo. Kain tayo yung lahat. At silo, kain tayo. Kain tayo at sila. Anak sa po niya. Ma'am Nelpa. Ma'am Armisipida. Kain tayo yung lahat guys. Pabaw ko kampo. May pagdiba ang isang 2,000 ay halang noon. Tulok buk. Ano kahit? Pabaw ko. Mabuya. Tamo, okay. Nasa gawin ko ba? Ano sabaw? Yung kayo eh. Parang kaya. Tulok ang sini. Kaya Ano ito? rasa suka deh. Lain yang itu namanya. Lam. Ma'am. Apa? Ayun. Itu loh. Di ugo. Cek napol bala. Napol bakya ni. Shout out Sidlit Vlog TV. Kain tayo yung lahat guys. Yan. Sidlit Vlog TV. Sisidot. Shout out Ate Sidlit TV. Shout out Simon Troy the new. Shout out Engineer Trail. Engineer Clark Imata. John Clark Imata. Okay, sir. Nanood mo sa video ngayon. Shout out sa iyo. Shout out. Kain tayo Ate Disulo, Ate Mar, Ma'am Nelpa Cemento, Ate from California, Ma'am Pina Beauty, and Sir Jerwin Big, Ma'am Amis Taveda, and kain tayo lahat tayo.
Sis Iwan, Kan Curtis. Shout Mar. out Tito Zawin Big. Panood kayo sa amin. Thank you. Sa laman. Suka yun na. Basta ba? Lumulong na. Lumulong. Atin. Hindi na gudi. Ano na. Ingani mo gusto kaya makaon ang tambok. Kung ato lang tambok luto ang tambok, dili na makaon. Balikan to. Maganda ka ng tambok ng kulata. Sumak. Kasi yun na ba yung ate? Wala full time na kuhaan. Ito lang. Ikaw na. Sabaw na nga. Maka? Saan na miyo? Kau na, tambok may parang tambok ka. Paano di oh? Makaon na na. Ito mo na yung kamay ng bata, pero? Aba. Ikaw, sibot sa tambok. Aba. Ikaw. Kaya mo na tayo. Saya. Tapos na akong kumain, guys. Dahil ka na. Yes. Like lang ka natin. Agay ko. Kami mo. Hindi ka man may de? Sa? Namibot. Ah, Murag gigidab-daba na klawa yun. Ano ako din ko hilig ang tubong-tubong. Oo, sa kayo. Sige. Ganyan din. Bot lang ang tubong. Tubong na ito. Ano ba na? Yan pinahan Ito ka. hilig ko yung ibalay. Plastic. sa tibungan mo. Yan eh. May pag-isabaw na ito. Tikba. Lami pa, lami. Hidisan ka nila eh. Sabi ko, maghidisan ka na mga mayo. Kamay mo siya. Ganyan lang ba, dahil na yun sa bawan. Sunod. Pare, ko itong una, pagkaluto na ko. Tumibig ito. Naku! Oo, ikaw luto to. Ikaw luto, Tik. Karoon na, manakapasar. Okay naman na. Ah, siya kay ako man nag-utang suka. Dili na ka? Dili na ka? Bawa na sa ito'y. Akoy. Kamay mo ikaw. Unhan mo Gay. na Agay. Kaon wangkik ka na ba yan? Aglight daw siya daw.
Okay. Nay, hindi na ka. Naagpugso mo siya pagkaon bisag dili na siya. Pangin man siya. Ka? Nagkaon mo siya makaon, pila ka biskwit na yan nahurot. Dali na din niya. Kadi mga pumukaog tambok. Napag-augma bitaw. Tingala ka lang daw. Ano yung nabilin. Pangkaon naman dahil. Pila ka lang sila doon nagkaon. Mga diligig kaon sa Sarap tambok kung sa. ikaon. Anang hapon ba? Di bitaw mukaog tambok. Ay karon. Napag-augma daw. Tingala lang ka nga nakuwala na. Alis kayo. Lami, magbuntag-buntag na. Diya? Yung mga kape? Ano, may kape ni. Hindi lagi rin pakasabot sa gidayon. Ikaw. Wait na. Diet ko kay. Guys, mag-diet ko namin. Ngayon agyaw. Mga pareto lang oh. Tambok may kasaw namin gamay pa kami. Ano Wala ka itong picture. Tunawag yung picture na eh. Dako na ka, nagniwang nung ka. Nag-diet na. Tambok na siya sa gamay pa. Tanawag ito yung mga Buta picture. na, dahil siya. Mag-diet na sad ka. Mag-diet lang. Para dili maawat ni ate. Ang buk. Apay dyan ako. Pilikaw. Ito na yung maawat. Amang kaliwat. Kahit ka, kay lawas si Mumanoy sa una, pariha. Pariha si Mulawas. Apay ako na eh. Dine, bukog dine. Ang inyon daw ma. O yan. Tagulon, may eskwela gani. Tapos namin kumain guys, so hindi nila naubos. Hindi ko ano eh. Lami kinaugma. Lami ko na kayo na umais lang lang.